Kay kung kining tarsier sa Bohol bitaw ato isgutan lode. Makaingon ta nga bisag unsa niya gamay pero dako sa siyang income oy. Sa Bohol nahimo mo gid siyang tourist attraction. Oy gidagsa po nis mga turista. Makaingon ta nga diri sa Bohol daghan og nagaklase-klase gyud ang laganan. Naapay lasang o man-made forest, pagkabugnawa o pagalabli gyud tan-awon ang mga tanom. Naami sa tarsier sa bayan, kauban ako ang tarsier sa Blambilangan. Na, wala gyud gatudlo ato niya. Kanang higayon na lodi. Padung nami diya mosulod sa entrance. Sa tinuod bitaw wala mi sa sagbayan. Naaman diya mi sa bilar ani. Pasulod namo oy tungod kay mahal lang pud lagi ang pulta nga re. Wala lang pud ni kuyog ang ubang kauban namo. Kay gawas man gyud nga mahal, nakasuway na pud sila dire. Maong kung makaari mo sa Bohol Tarsier, pagdalang gyud mo 180 pesos para sa entrance. 180 para makaadto gyud ka sa kalasangan. Kung makasulod na ka diri sa waiting area lodi, daghan na kag picture-picture. Maong lingaw kayo ang mga bata oy nga nakakita sila sa dako nga unggoy o sa kanang props dako nga unggoy pero sa tinuod hastang gamaya di ay kanang dapita lodi padung na ko mosulod ana mulakaw ra kag pila ka tikang lodi para makaadto ka sa nahimutanga sa tarsier. Daghan kaayo diri ang ipambawal, dili pwede diri magsasaba na i-flash ang kamera hasta ang selfie stick bawal diri dapita. Dihang dapita lodi naabot na jud mi sa breeding area nya kung tan-awon nimo sa unahan daghan na kay gatapok ngadto mao di ay naa dito nahimutang ang usa ka tarsier. Tan-awa lodi pagka-cute yun niya ba? Sa unahan lodi, naapo dito nahimutang ang lain na usab nga tarsier. Sa iyaha bitaw ka cute. Kung apikihon gyud ang kamera sa atong cellphone ba, maglisod kita og pag picture o pag video ani. Kay hastang pagagamay ning mananapa. Kung nakabantay mo sa naging video nako, naami ato sa Chocolate Hills. Nya kini dinhi sa Bohol Tarsier, mao ni kaduha na mong gisuruyan. Maong salamat gyud ninyo sa pagsuporta sa last na ko nga video ha. Kung wala pa mo nakadinhi sa Bohol Tarsier lodi, pinaagi sa pagtan-aw ninyo ani sa akong vlog, makasiguro ko nga murag nilaag na sad mo ani ang ubang turista pagkalabli gyud silang kamera oy hayag pas kalimutaw og tin-aw pa sa atong tutok kana orasa sa pagdiha namo last minute na lang na oy hapon-hapon na kay mo close man gyud sila dinhi alas 5 nya pag abot namo dito sa entrance alas 4:30 naman nya pag magbayad bitaw nako ngadto sa cashier para sa entrance fee nakasulod ko diri sa breeding area alas 4:40 na bisan hapon na garabing lingawan ni kuya usa maguna sa pinakadulit din ang tarsier na himutang nya kung tan-awon bitaw ninyo akong mga kabatch dire mga tisay gyud kaayo ang kumakauban diri lodi mao galibog ko kung unsay nationality ana nila kaysa akong tan-aw na ay mga Chinese na apoy mga Japanese ang ilang pormada mura ra magug mga Pinay gud og tan-aw po nako sa uban mura pug taga Pakistan dili to problemahon nato kung unsay nationality ato nila maong adto lang ta sa man-made forest mo focus protected area ni. O bitaw lodi, kini bitang kalasangan sa Bilar, protected area ni. Kung diri pa sa tong isla, sanctuary. Maong bawal siya diha magyama-yama o putol o kahoy oy. Pagabugnawa gyud diri dapita lodi oy. Presko kayo ang hangin, maong dako jud kay matabang para sa kahimsog sa atong kalawasan. Maong katong mga katigulangan bitaw mga lodi nga nagbuhat aning kalasangan. O ato ang mga sisters o ninono sa Tagalog pa. Angay jud nato silang pasalamatan oy. Kay tungod silang pagbuhat ani, daghan ang nabulahan.